and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Hello, bro Matt. Anong dili ka mas kung cellphone na nawag? For ang signal diri sa probinsya, bro, na nga akong network. Landlining akong gigamit diri. Kumusta man, bro? Bad news. Say bad news. Say. Ang ina ni Clavel, bro, natildig yun. Tatay na. O positibo ang ilang amahan o mga igsoon sa virus. Usa? My God! Di gyapon makontak ang cellphone ni Gislin. Masabot nga iya gyapon gi-off human sa mong panagsulti kaniya. Naunsa man ning bayhana. O sa kumahibaw sa apartment nga ila karong gistahan uban ang iyang mga ginikanan o mga kliyente. Clinton! Clinton! Na! Wala sa kumahibaw sa number dito daw. Sa apartment noon nga gipoy ani Day Kislin kay balo ko sa number. Pero sa ilaro nga giistaran nga to as sila ditong datanan. Ay, wakoy alam. Tawgi ang cellphone ni Hilary kay magkisulti ko. Nga naman dong. Tawgi! Puta na pa man ka! Ito na importante toyo! Di lang saka ako magpaapo pa ni Inday Gislin. Ay, diyot-diyot lang siya rong sa putuan. Gamay bigel ay suko na yan. Ako na lamang masabat. O pisan kinsa naman ay. Wala gud madayon ang jog kasal tungod din ng virusan niya. Wala madayon ang ilahang tagay ni Dong Chan. Tagay. Ang tari nga bihagay. Ay, ano yung kikisa magkitong. Ay, baya! Nanawag urig tong Clinton ay. Siya nakituyo sinampak nga virus ay. Tubagon ko lamang din eh. Kay lain man ug putay kasulti ay. Hila! Clinton! Hello, Hilary. Johnny. Ay, hala! Hala, dong dyan! Uy, ikaw mo gudain ni dong! Abi ba na ko si Clinton? Kay iya magiring ngalan ang nasulat diri God nga nanawag. Ay kaya nga naman di dong. Wala kay load na. Mag-ihag cellphone gibo gigamit. Pag-isulti na akong Jocelyn, Hilary. Mao di ako manawag nimo. Di magod magkontak iyang unit. Purag, giyo patingali hapon niya. Ay, nagalagot manggutos siya nimo ganiha dong. Maong gi-off. Napiksan magani ko siya kalagot niya nimo. Naamong ko ay. May mo gihatag nimo sa makadiyot ang imong cellphone niya. May importante lang kong isulti niya. Pero ala dong ay, basi kasabaan ko. Bago pa magugo nakapisos good niya. Hilary, importante kay ni. Ako lang sang isultihan daan dong ha. Mutawag lang ko nimo ko na siya lang ihagpulang. Importante lagi ko na ihagtuyo nimo day. Pagsulti lang sa mo. Ayaw sa langgod panluod, God. Unya na lamang luod-luod diha kung mahuman na kamog istorya. Di bagit ka makasabot sultihan, Hilary? Inang kang dili ko kamoy pagsulti. Gislin, oy. Importante mong kukuno inday, oy. Dili man ta siya mo tawag sa kuag cellphone, God. Kung giun pa na nibog imo, ha? Day. Dili gid pwede, day. Di ka bagit makasabot, Hilary? Ang kasabot mo. Unya? Mao makagod, oy. Sige, ako na lamang tawagan. Kadiyot. Ay, din sa akong dool, ha? Atos layo. Hingon bitaw ko. Hilary! Oo, day, oy. Ato ko slayo. Bye. Tutut. Sa kadayan, Tuyo. Importante ko, no? Pero, pahala kang tawhana ka. Di kit ko makigsulti ni mo kung dili ka mo anhi. Na si Dong John Clinton ay nga gahe kay Os Inday Gislin. Dili kayot mo patuo. Sige, akong ingnon si Dong Chan nga. Kuan, ingon ka nga gahig o si Day Gislin. Ay! Noon sa kanya! Ako'y nagaingon nga gahe Os Inday Gislin. Patawa ko lang di kagpasaga diha dya. Niya, magda ka! Mapagali pag-ingon mo? Unya ingon ka pataka ko?
Ay, ambot lamang mong grituna ka, oy! Basta kidili makigsulti si Inday Gislin niya. Tulda! Kingnan pa kong hilarya nga tuldok. Maong, adto na lang ko nun si, kuan? Adtoan na lang ko nun si Gislin sa apartment nga tuwa sila. Nagpundok na adto. Ma, paray ka rin ng iya. Pila na magod ka adlaw nga. Wa ka makaadto. Gimingaw na kay Tonimo daw. Buot lang ko magamping, Clinton. Way kumos maglikay sa virus. Mao kani. Pero sa unta man, inlab man kay nanimo si Gislin. Di bali man mahimo nga dili siya kakita sa imo. Sige lang. Ito, lagyan ako siya. Aron sa mapasabot na lang po na kong hapit ang iyang inahan. Nga buot yung muulis probinsya. Bisag dili pa mahimo kay lockdown. Liwat kida na si Gislin sa iyang inhandong no. Kay ingon pa ni Hilary, gaya kay ulo si Gislin. So, ayan ako on ang akong cellphone. Tingalig may important messages. Oh, kadaghan na yung message. Nagpusod-pusod. May messages si Jana. O may messages sa si Clavel. Ako basahon na. Oh, ang inahan ni Clavel namatay sa DVD virus. O ang iyang amahan nagigsuon na taptan sa... Oh my God. No. Oh, may sakit na namihunong sa tungod. Na, tuan na lagi! Inday Gislin! Na, wagi kagwatag tong dyan ay! Ni agad siya! John! Manay buot akong ipasabot ni mama ni mo, Jess. Nga dili na to igambol ang iyang safety. Dila ni papa ni mo ug sa imo mga prente. Kay gawas nga niya kita karon sa estado nga gi-lockdown kita. Nga gituyo sa kagamhanan aron malikay kita sa peligro. Makamatay usab kining mong virus. Ug ang paglikay ini, ang pag-amping mo'y una na tong taming alang sa atong kasiguruan sa kaluwasan. Hinaot nga hisabtan ko ni mo, Jess. Sorry, John. I'm sorry. Nasayop ko. It's okay, Jess. It's okay. Sige lang, ako rin mapasabot nila ni Papa o ni Mama. Ingon man sa kong mga partidos. Pasabtan ko sila kutob sa kumahimo. Nasayad kong hisabtan kanila, Jess. Kay watay laing gilantaw. Ang kayuhan na tong tanan. Oh, si Clavel. Kaluoy niya. Namatay ang iyang inahan. O karon na ospital na usab ang iyang amahan o ang iyang mga igsoon. Sumapa ni Matt nga akong ikasulti sa telepono. Positive pulos ang tulo kay igsuon ni Clavel. Pero asymptomatic o under monitoring. Gawas lang siyang amahan nga na-confine. Tuwagid karon sa ospital. Diyan kaluoy ni Clavel. Gilubong na daydayon ang iyang inahan. Kay peligro kini makatakod para usab sa safety sa kadaghanan. Oo niya. O sa ito ikatabang niya. Well, sa pagkakaroon, watay laing ikatabang niya. Ang ato ragyong mga pagampo nga unta, maluwas ang iyang amahan og gegson. Nganong naingon man ni Matt. Ngano man. Ako na lang unta ang namatay. Dili si Nanay Mary. Dili lang unta siya. Dili lang unta. Ay, pagsulti, anak, Klapa. Dili pa ni mga katapusan sa tanan. Pero si Tatay, Matt. Si Tatay. Ug ingon man ang akong mga igsuon. Wa man kahit hambal kini sa kita. Ug sao na lang sila. Si Tatay. Mahimo pa lang ko. Husto gyud si Jan sa iyang gisulti. Husto gyud siya. Unsa? Unsa gusto si Jan? Kaya nga no? Nagasulti ba na mo? Unsa yung gisulti ni mo, Clavel? Tubag ako. Unsay inyong gipanagsultihan ni Jan? Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!